Balita dito ng mga marites dito sa planta bang anong absinot daw kay ka daw. Ayaw mo pasagad og istorya kay tinuod. Kuya bagyod mo atong taga-Libertad. Interview sa mga Bisaya para sa mga Bisaya. Alina, magtabi ta. Charot. Reason Talks. So, mayang adlaw mga siksat kauban ako karon si Tiyo. Kung di ka kailani, kung di ka taga-Bagakay, si Tiyo Portado. Are, kanaon na to. Tiyo. Uy, Mayong adlaw dia. yung adlaw ko dahil mudto na ron. Ito dai. So, unsa man ang imuhang giluto? Tubig hot cake. Hot cake. Special hot cake. Sige. Hot cake daw. Mayroon hot cake. So, nagluto may karog hot cake. Merinda. Paniudto rin. Kauban ako karon si Tiyo ng bayan na si Tiyo. Paniudto. Tiyo ng bayan. So, ipunta na to ng camera kay interview ta. So, ano yung giluto guys? So, sa daw yung tinuod nga pangalan daw Tiyo? Singat. Ako good. Parang ka makapalo ba? So, siya si Portado Tiyo. Kung sa daw yung tinuod nga pangalan? Felix Portado Jr. Ja. Pila mo edad? Sa Lactod. IPG. IPG. Pila mo edad? Secret. Secret? Napagod na. So, maulaw siya motubag kay ulawon mo sa kamera. Ilista rin mo na buwan. So, Muli asa man ka katrabaho karon? Yan, kilid-kilid. Ja. Alson. Agribusiness. Balita dito ng mga marites dito sa planta bang anong absinot daw kay ka daw. Unsa daw hinungdan? Maulitaw man ta. Absent ko. Basta masakit akong tuhod. Tuhod, sige na lang man daw tuhod. Balik-balik ka daw ng tuhod. Nga naman daw. Sunod, di na po tuhod. Ngipon na po. Antod nga mahurot na yung sakit sa imong lawas. Hut doon, tanan. Pero tinuod, hindi nakahana. Tinuod, eh. Tinuod na. Tinuod. So, kana tinuod daw. So, dili na nato yung marites kay tinuod biya. Maluoy po na. Iguwang na ba? Ayaw mo pasagad og istorya kay tinuod mo na sa absent. Sa may maingon nimo nga sa mga marites sa planta tayo na bisig unsa lay panabip sa Kanang mga marites dia, pariharan ta trabahante kanang walay labtan na ba absent kay lain mo tag kuan ng problema sa buhay. Kung murag Kung absent mo di ba may mahilabot, kamo mahilabot mo absent. murag kuan man ay kung mo absent ang Walay labtan na ba labtan na. kung mo absent ang mga tao dili man na inyong sildo murag anay man gusto itabot do Kami mangayo nila. di man mangayo pero dili siya mangayo pero kusog na lang siya mang hits. Pasakya mo dito yo hello oy man. Away problema sakay probinte man daw. Oo. Magilog ba kayong pasakay sa ko? Kapihon na no mao na yang ilo to. Nanay ra po nanay. So karon napoy nang utang natin yo ba kay marites pagbiya ta no. Anang ngano daw ang tiguwang nakawala man jud daw ka na minyo or nakauyab man lang. Ay dili. Kuy ba nabalaan ako. Nakauyab bagyod mo atong taga-Libertad. Marites mo ta. Ikaw di ka mamuritis. At dili sa interview ro nakauyab bagyod mo atong taga-Libertad. Dilo na to i-mention kay maulaw ta. Kadyo ta ka ito. Kadyo pero naging kamo gyud. Minyo ulit sa dayo. Nanong wala man imo taga-Bilayon nga So, chance na magkita dato makatilaw kag pancake. Hot cake. Hot cake. dili jud kami jud. Aligid ka mo. So karon wala na nagpatibok sa imong puso. Charot. Sirad ana. Charot. Mangita unta ka para kuan ba? So mangayo ni hotcake lang ay ko. Negosyo ba negosyo? Negosyo hot cake. So i-promote imong hot cake para ato mga puan rin sa Bagakay ba nga makapalit sa imong ba. Oh, guys, kung katudlo mo hotcake, fix lines ko ah. Chat lang kay naa po din siya YouTube channel. I-promote imong YouTube channel. Wen yun. Wala maghimo pa lang siya. I-promote na daan halag gihimo ba mangga. Hotcake. Hot cake. Lahi ni sa hotcake sa Alabel ah. Okay, walang tinapay. Oh. So wala na to mga on hot cake. Awan ni ron. Wala na kay laing ang hambog pa. So mao to si Tiyo nga Bagakay. So mao to siguro. Bye bye Tiyo, salamat. Bye-bye. Oh, ilayam. Bye bye. Bye-bye.